again sa mong channel, Kin and Kin Family Vlog. Dali pa. So today guys ay maghahanap kami ng magugulay. So mangita mi karon guys og mautan nga bamboo shoot or kaubod sa kawajan. So maghahanap kami ngayon ng magugulay doon sa Kabutungan. Asa ta mangita day? Ako sa balde. Kuha muna daw kami sa balde guys, kaya painumin namin ang baka. Ahak ng bataan eh. So ngayon guys, magtatagalig na naman tayo kay nag-request. Yan guys, may dala kaming basket kasi maghahanap tayo ng bamboo shoot or ubod ng kawajan o kawayan guys no. So ito ang ating sisidan guys, ang ating basket at kasama ko si Padirdir at si Kimyat. Yan. Ha? Kaya nga naman? Bili na kayo pamilya sa baka na. Ha? Hindi, gan lang yan. Iwan lang namin dito ang balde guys kay paanuhan yan ng baka. Painuman ba? Kuha lang ng tubig dito sa sapa kay painom dun sa baka. Yan guys, so samahan nyo kami guys sa aming paghahanap ng magugulay ngayon. Hahanap kami ng gulay ngayon para sa aming tanghalian. Sana marami kaming makitang bamboo shoot. Hihingi na lang kami kay Kumaring Catherine Mads pahingi ng bamboo shoot para mayroon kaming maulam mamayang tanghali. Kay lagyan namin ng saluyot. Wala guys, maghanap ako ng saluyot mamaya guys. Samahan nyo ako maghanap ng saluyot. Magtagalig na naman ako dito guys kaya mag-request na naman. Ha? Doon sa unahan, doon sa Kabutungan. So guys, kita-kits na lang tayo doon sa Kabutungan. Magsuong-suong tayo doon, nangita tayo ng ubod. Baka nako, iba ang mahanap nating kagwang dito. Yan guys. Patukad na ang mga manguburay. Isi, naligid ang basket kagwang. Huy, huy, naahak na naligid ang basket guys. Ano ba yan? Pastir! Maraming katukaran pa na guys, mahungag mampagatang ilong dito. Ay nako, bubukad-bukad ang ating ilong dito sa tukaran guys. Ahak man oy. Sige na, pastir, ang luod sa tao ng Kim-Kim pa. Ay nako. Andito din guys ang aming dugi-dugi, si Kitiw-Kitiw. Sumama sa amin si Kitiw-Kitiw guys. Oh, aray kagwang. Ano ba yan? Andun na sila sa top of the world guys. I'm on the top of the world. Agoy, agoy, pastilan. Agoy, mamumo man tayo ditong kagwang. Uy. Oh. Along boy, grabe Mads ang sipag ng brother mo. Si Along boy. So ayan guys, dito kami dadaan sa aming dam. Dito ang aming swimming pool guys, dito sa bukid. Ito ang aming free swimming pool. Walang bayad dito maligo guys. Kahit magbugsaw-bugsaw ka pa maghapon, walang bayad dito. Oh, di ba? Tingnan niyo ang kulay guys, kulay yellow-yellow. Ang kulay ng aming tubig dito guys ay kulay yellow-yellow kasi gikan pa ni gibaha. Oh, di ba? Murag malapit na siyang maano guys, saan tawag ito? Luminaw yung tubig. Yara guys, dito kami dadaan. Oh, kagwang, di ba katamo split na ning hinarag. Saan man na pa yung arasahan si Inday? Uy, ginuko manunggag, mapagatang saan na mapagatang tuk dani. Uy, ahak man ni guys. Paghinay ha, ginuko marusik tabangan. My godness, mag-ingat kayo. Andang nga lagi, una laman. Ginuko, mahadlok man ko, uy. Atura ko agi ubos padir. Madlok man kumuagi dana guys. Uy. Nangurug maghang tuhod. Ay ginukto kami dadaan guys. Yan. Ingat. Ingat. Ulit yo. Na guys. Nakalabang ra gid din taon ko na to guys. Grabe. Tilan. Dali. Ayan guys, andito na kami sa ilalim ng Kabutungan. Maghanap tayo ng bamboo shoot o ubod ng kawayan. Sus dinuo ang artihang Kim-Kim. Asa man padir? Meron ba dito? So pwede ito guys kay lunas man eh. Lunas. Makaikiha tayo dito ng tag-iijang ni Baroy. Asa man dapit pa? Aba. Pagtanaw na dari ka. Sibog. Meron guys, nakita ni Padir. Saan Padir? Ay, grabe nasa ilalim naman pala. Ang hirap manguha ng bamboo shoot guys. Kung alam nyo lang. Oh, di ba? Meron doon oh. Ay, rayon, ang bamboo shoot. Ana ra ka day? Kaya sa mga ligid ta daling kagwang. Yun guys. May nakuha kaming bamboo shoot, isa kapunuan. Isa ka bamboo shoot, ubod. Guys, kuha tayo ng ubod. Ito ka rin, kaya na yung mananap. Ito naman, nagang tagasag. Okay, ayan guys, ang bamboo shoot. Shoot the ball, shoot the basket. Okay, shoot the basket pa dir. O, ganyan mag-ano ng bamboo shoot guys. Maglinis ng ubod ng kawayan. Ganyan. Dali ka rin, kaya na yung mananap. Sibag nga rin mama. Yan guys, nilisa na ni Padir ang ubod.
Ayan, ang aming number 1 nakuha. Mapay makuha in town, guys. So masarap pala guys pag ganito. Ganitong uri ng kawayan ba? Kasi marami kasing uri ng kawayan. Ito yung masarap gulayin. Yan oh, ito yung gulayin nyo guys. Ito oh, tadtarin nyo to. Yeah. So guys, maghanap tayo dito. Baka mayroon pa. Ay, mayroon. Maliliit guys. Oh, ang dami. Ang cute. No, parang gagmanto dya. Maliliit pa sila. Marami guys. Pero kaso, maliliit pa. Ayaw, di pa na pwede kayo. Uy, panay baot. Panay baot. Be, dalhin mo yung ating basket, be. Kunin mo, be. Kunin mo ang ating basket na maliit. Yan. Ang batang masipag. Magdala ng basket. Dara ka, dahin sa mananap lagi, day. Ayan guys, manakuha na kaming isang ubod. Isa na pagkabuok. Ayan, mayroon na tayong isang piraso. Kaya maghanap pa tayo dito guys. Marami kasi ditong butong. Yan oh. Maraming kawayan dito sa amin. Kaya libre lang manguha dito sa amin ng bamboo shoot or ubod sa butong. So kamang tawag na rin guys kay ubod man. Kuuning nanay sa una guys. Sa mother. Manguha may gingan ni ubod. Sa mga pangtabangan og ad-ad ni kaman lapuan sa ibaligza ni nanay. Mao taw amang ipalit tubuga sa una. So basig mo abot ag time guys kamay nga ni manguha pag-ubod kay ibaligza kay tengah sa kalisod dyan. Grabe ka mahal ang mga pamalitan dari sa Bohol. Grabe jung mahal, promise. Kinuko grabe makautot pagkas mga presyo dari. Grabe mga presyo dari ka supir. Supir mahal. Uy, pag hinay taon mo diha pa. Tilan. Grabe guys ang labang maman ditong kagwang. Oh, Ginoo ko Lord Jesus Christ azon taon mo sagdi. Ayan guys, andito na kami sa ilalim ng kawayanan. Mag-ingat tayo. Ingat-ingat. Asa na yung mga ubo dito? Wala na guys. Isa lang talaga kuha namin. Maghanap tayo doon. Oy guys, ay kapadas nga hinabuan. Mazon kapadas dari guys kay gihabulan. Hala, raghan nakasubong guys. Hala di ah. Gihabulan guys kay impas guys nis mga kuan na. Nami amang dari guys at salon. Kaso bunawan sa tasagija dari sanguduan. Hinay kay laom. Lang mandari guys. Aguy. Dani may nanguha sa unag haranggay guys da. Tumaliit na kuan ba. Tunggag may nga shell. Dani may nanguha. Mazo laman rog na ulian nag ala nabugto na kang sanilas lagi. To ah. Guys, nabugto na kang sanilas kagwang. Oh, pastilan. Uy, ito yung laba. Ito si babaw. Ito ah. Ito sa magiagian guys. Dani manguha sa una og haranggay guys. Kaya kita masurmod to sa mga video. Bawag na bayro haranggay pa. Wala no. Nangaanod manggog haranggay dari guys pag kuan ay kanang pag bagjo. Haranggoy na rin. Re. Mabasahin pa to. Haranggoy. Nasiglaan na pa naulian na siguro. Wa pa jud guys. Nangawa jud sila. Ha? Nangawa pag bagjo nawa. Kawawa naman ang aming ilog guys. Ang dumi-dumi na kay mayroong ano doon sa ibabaw. Ha? Haranggay to sa una. Arang naghana dani haranggay guys. Kita man dyan siguro mo das pag-vlog na mo sa una dani. Arang maning hinlua. Karon wa na. Arang nanghugawa. Luoy na kadyo kamang sapa. Kawawa naman ang ilog namin dito. Nasa probinsya pero ang ilog namin ang dumi-dumi. Walang hiya yung nagdumi-dumi doon sa ibabaw. May pang nakurungan. Ayan guys, pauwi na kami. May nakuha kaming dalawang ubod. Ayan. So sakto ragod po ni si guys at ang sagulan og pinakas nga buwad. So amang ni sagulan guys, og pinakas nga buwad amang tunuan. Magsinuban karon. So may magsidan ang paniugto. So bani mi ninyo guys kay magluto mi karon dani sa mga ubod. Buwad sa luyot. Aw bites na guys. Impas ka bahaw dani guys. Ano magkakem? So padung nam nguli guys, wa na mi kaduning suot dito kay grabing labunga. So kay hinagbutag di maudad tong kagwang. So sino ko sa pala magdayhas. Ha? Kala ko nakainit. Laka na pastir. Wag ka manggamay body ito ah. So guys, nag-add ako na rin ato ubod. Kaya ato na rin bilhan og lapwa. Yung humana ni guys, lapuan nato kay mong humuk. Yan guys, aw. Pas na rin sa bahaw. Dena guys, na humana na hag-add. So dena naghihumaw na natag tubig aron mawa ng isang mga lasa nga pait. So man sa guys. Inza ato na si Zang alapwaan. To pa nag-init pag tubig guys. So dena guys, ning bukaw na gatang tubig at nang ilunod ning atong ubod karon mawa ni isang pait at isang lapwaan. Okay. Yarn. Good guys. So diyan na guys, ato sa ning lapuan si Zakarijo karon mawa ng isang pait. Da mahumok pud si daan, guys no. Nara guys, ara ko manghuwa dari sa luyot, di aram day dari grabing daghan na. Naman. Hey guys, manghuwa ko dari sa luyot, isa ko sa ubod. Ikimyat sa among camera girl, kay wala imong camera girl ni mama.
Wag sana ka sa luyot guys. Hala, grabing lami ka sa luyot dari. Nga to patambot. Nasi dari kuan guys, sidling. Sin ang sa pagkakas sing. Unri ka dai. Bayot mo. Bayot. Ay bayo. Bayot kuya ba? Nga to ko da sang ikaw. Namatoy. Namatoy ka na? Namatoy ka? Namatoy ko. Bata pa ka ma? Bata pa ka? Hinala ka ma? Salamat. Oh, ma? Dana guys, dana saluyot. Dana katong saluyot guys. Dada pa di liso guys, nga ug liso kaya hani sabo dari, nas luju. Ya mo ni jang liso guys ya. Liso sa saluyot. So mo ni atong paliwatan na po darhi saluyot na pitong paranghanon dar sa atong luju. So dana guys ya. Ano, ra pa ka perploy ka do lami agad ni. Ha? Lami ani ka do sa gulog ubod. Bot-bot. Ha? Bot-bot ko no kim-kim guys ya. Naku. Tapos ang tanaw mo nagatin lapuan, anong nakuha na ba guys? Yan na guys, nagbukaw-bukaw nagatang nilapuan ang ubod. Or bamboo shoot. Wa pa day guys, kuwang pa. Madali tataod guys, manggawas ng isang mga kapaitan diha sama sa kapait sa ilang batasan nga magsigig tang maan, pait, pamos pait. Bitter, bitterer. Guys no. Yan na guys, nga buak na diya. Ang pamuak, yung isa buwag. Hala, nangatagak. Yan na guys, sarasan yung isa buwag dari dia. Dari sedes labat kerong dari zaman narek. Dari dapit ya. Sarasan yung isa buwag na guys. Okay. Syaro ko yung bubuhi din sa isang buok. Panagaban. Okay. Dari guys, taran na sa jag, isa buwag. Ana. Dari tamnan magun pipino. Be, na may backride. Papa Gabriel mo yung magkudkud guys. Kaya paspas mo kudkud. Kumbati pa dir. Tapos kimyak, nag-backride. Tilan. Parang gakus. Malanday. Sanan. Kumbati. Mas Papa Gabriel kay paspas mamukudkud guys. Kaya ako mukudkud na. Dali raman pa doon na. Anad man tamukudkud. Pag guys, wap na. Luutog amang gilapuan. Kamadyo na mawaag mapait. Garaan din ka ito guys. Garaan din tayo mga kimyat. Kimyat. Bangan ako. Oh, di ami bead guys, pinakas. Dida, pinakas nga bead, dagabanda na yaman nagipirito. So gari guys, mag sagol mi daris among sinunuban nga bamboo shoot. Dana guys, asang giheumeug aga mang bead. Asang giheumeug ka guys karon mawa gisang parat, diba? Yes no, pasti apa yatang saluyot. Impas na lang gatang kuan guys. Yummy na dada ni guys. Tapos pa nga butangan kuan guys, katong hamuwan ka sa tubig. Kay arong mawa ang mga germs. Yes no. Kaya pa dahang yamuwan na gatang bead. Kaya arong mawa ang parat. Kata nang ilunod sa atong sinunuban. Unod na ron taad guys niya. Karis piso. O karing saluyot. Di na guys, lunod na tag is piso nga puno. Okay guys, di na gatang is piso nga puno. Di na gatang bead nga pinaka. Salamat Matesa sa bead. Nga rang lamia ka Jul guys. Asa. Tagtabunan guys, kata pabukahon ka rin. Kata nang ilunod rin atong saluyot. Ya guys, atong saluyot nga kinalamian. O, kapay itong bead nga pinakas nga kinalamian. Yara guys. Yan na guys, luno na nato ag saluyot. Maralami Pwede pang asuha. Uy. Ojo, di na ako palatun. Iguro na dyan pa ko anon. Sinsya na mo guys kay aso. Yan na guys, nalunod ang saluyot. Gararabing lami akado. Mga anataron. Okay na guys, tiyan na. Wow, mga anamiron guys. Kay luto nag-atang ubod na ibagad na ay saluyot. Karalami guys. Tilawan bi. Mazo ba? Mazo? Murag dagat. Murag dagat. Guys, ang tilawan guys, big. Mazo ba? Kay kagabaran murag dagat man. Uy! Murag magsuba. Bitaw guys. Sakto naman ko nagtimpla. So mga meron guys. May udto na taron dito mga pasmug sa mga... Okay, dera guys. Lian nagamang gulay, saluyot. Bamboo shoot. Ubod sa kawadyan. Ang ibutangan og bead nga pinakas plus dapoy saluyot. Wow, almi akajo guys. Uy, dia. Thank you so much kada Lord. Nami siga. Nami uy, talawi pa. Niudto talento guys. Niudto ta, niudto. Wow, yummy.
Yummy ka adjo. Ya guys. Yuto tanin jong tanan. Sige, tanan. Nang tanin jong ngaon. Super yummy. Udah masaluyot. Damay naghasaluyot dari sa mga dugo guys, dari sang igagaw nang adjo ko. So na yung ipangadyo nga seedling kay ro maatay ka ugalingon so na gisabod na to guys. Madyo lang matumang nurot to. Lami ka guys. Super yummy. Basta saluyot jud danay buad aw. Lami lang dali ubod. Dara matay sa buad. Pinakas ang ibutang lami ka jud. Butang. Lami ka guys. Sabaw imo day, saluyot pod. Suha. Sidaan. Dagay. Wow, lami. Uy, nantanin jo. Ako kubig. Laro ikan guk dong. Nah guys, lo datun mo house. Lo nalabajid house. Hala guys. Hala. Di ba kimyat? Hala. Sabaw. Kami sabaw. Ubod. Sabaw yan. Kami sabaw nyo. Kulawa ba? Kulubuna. Ginata ang bamboo shoot. With buwad na pinakas. Ang saluyot. Nga may palo guys. Isa. Kain Kim. Lamig Kim. He. Kagwang init. Init. Kabaliday. Init. Buda. Uy, instan mo na guys. Kaunta guys. Kamerang upat kay Huldi mas yakin kin sugod nga buntag hantod sang hapon. Da guys, kita-kits na pataog mo sa mga another video. Sa dunang kalimti pag-like ug subscribe among channels ug salamat sa nag-skip diha. God bless ninyo tanan guys ug see you tomorrow. Bye-bye. Ang pingutanan. A few moments later. Guys, saan naman is ilibos? Nga nangari guys, bye kay manguha ko no zag okrang laja manundog ni Kim Kim. Ka pa ba ni Kim Kim ko? Kim Kim. Ari ada imong igso dali, dai isang igso guys nga. Nangari bye kay manguha ko no silag okrang laja. Kay tan-awa na lilian ko na just among vlog. Saan naman? Ano ba yun? Ano man di ay imong ipangita? Ginuo ko okra. Ano man lagtop imong ipangita? Aka na kuno piw. Kani? Kani? Aka na di ay. Ara man ka ni Kim Kim na hinugpi. Na nahinog na sila. Tuwa to hinog ka. Oh, Ginoo ko to to sila. Ginoo ko na ikag dai si dain taon. Golden berry. Hinog na kay nahilo na. Sus Ginoo ko mao di ari guys. Kay nakakita sa among vlog, nagsamok sa mama. Manguha ko no pun sila. Tilawi. Be sa ilasas naong. Aw lasas naong. Lami be.
Nami ka aju. Asyus. Da Kim ulit rabas Kim dana be. Tanawa be. Ganas Kim. Isa nang ikso guys ya. Si Eli Balls. Kim, balik Kim. Pakita sa Eli. Wow, saraman kapunuan. Silis, mukhang silis. Lami ebe? Lami no. Ato ba mo sabay kay bubo. Nanundog guys ang Kim guys to kaan pa siya. Kan tamis na daghan ng vitamins. Wak. Kit-kiti. Ana. Awin ko ba? Kit-kiti. Ingke na ano ba? Tiam Lain man tong kit-kit. Lain man tong kit di ay guys. Kuan na ini. Engke ba? Usapa ba? Napakit Abi mo yun. na karing ukay di pakuha. Agad tumandeng Ay, golden berry guys. Isang ipakuha sang mama. Pastilan. di ba namo? Tapos Kim, kaon. Uli na sila guys. Kay kawan na magkalibutan na naglibot na magdagom. Pastilan. Bye-bye Eli Balls. Bye. Ari na lang po kasunod. Haran sa ni mamagdaghan naghinog ha. Ha? Bye. Bye-bye na Kim. Nahinay. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye. Sunod na pod. Bye. Bye guys.